Vlogs. Hi Ate Leonora. Wala, mag-vlog na po chat eh. Ay, nakita na kong vlog ni mo, Telsa. Katong sa Christmas, man to ninyo. Ngi, si Mama nag-vlog. Ay, dili ko nakapil sa vlog. Nag-exchange. Padulong naming bukid na. So, hi guys, padulong namin sa asa? Sa Falls Layo. Dili na falls. Sapa. Sapa. Tapos sa Unsapod. Lab na ba yung sa'yo ta? Dapat ga ugma. Di ba matutang Buda? Say hi to the vlog, ma. Hi, Ate Leonora. Hi, guys. So, kumusta man imong baklay? Okay ra? Layo pa jud ni siya. Padulong na mi sa Manano. Scripted ba ni oy? Unsa man ni nga vlog oy? Hoy do, ayo panghi diha do, bawal manghi diha. Tama, bagi ko sa ang guma. Wagi mi sa gumahan. So, Padulong ni sa padulong mi sa scripted. Ligo og sapa. Ay, Kumot ra ba kayo diyan ng guma? Kumot. Manano. bantay bit na. Ikaw din na, ikaw na natanan. Ikaw na natanan. Imo na natanan no. Ikaw pa sige oh. Ikaw pa gyud. Oh, sige. Sige gyud, pusing. Say hi. Kumusta ang init? Init. Wow. Second honor. Third honor. Slide ka dito. Fourth honor. Ay, Lumapit ang slide. fifth honor. Wow. Padulong na mi. Manano. Mananong tayo miga. Oh. Naamay ko ang sipod. Ha? Nagmahay na ka? Oh, karon. Mapag ano. Karon na gyud na imuhang mga pinitensya. Ipagawas dire. Gusto di ay mo ha? Daw be, kinsay nagmahay? Kinsa? Kinsa? Ngisi lang. Ah, nagmahay na mo? This is the day, hey, hey. Unsa daw? This is the day, hey, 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 hey. Layo mo yung sapa mo. Video na. Maninda di ay. Habulin mo. Maninda di ito. Junior? Kinsa junior? Dili dansoy dapat. Nang bisa nakabalik kag Bukidnon. Sa mga gipang damay sa Bukidnon. Naong ninyo. So, yes guys. Ako'y naguna sa ilaha. Gipang kapoy sila. Tura. Kaya nyo yan guys. Sorry, taga Bukid jud ko. Going na mi, hapit na. And finally, tadan! Yes. Welcome to Manano. Weehehehe. This is the day, dun, dun, dun. This is the day. Say hi to the vlog. Hi pod mo oy. Kumusta man? Kayo, layo kayo. Layo kayo, layo. Diba? Woo. Ano na?
Mama kay mura jud siya ang tagya sa mutian. Lang kwarta. Ay mo kwarta. Amo na ako kayo ma. Ano man ma? Hello guys. Hello guys. Bro, ay shout out. Shout out dahil kay Daniel lang tanaw. Ate Daniela. Kuya Darilo. Dayan. Daniel Piolo. Suya Kapyo. Bro Weng. Bro Weng, Bro Neljon. Bro David. Ate Jen. Ate Charmel. Ano na po sa mga blue sky. Montage mo lang. Montage lang. No? Shout out. This is the day. Nang sa wala gipaubag Santa Maria. Pagpukip nun siya siya, girl. Si Mark. Gimingaw mi ani Mark, wadyo dito puro abog. Puro abog ang Davao, ambot. Wala. Abog pa lang. Ma! Ma! Say hi. Hi. Manalo. Welcome to Manalo. Nge, si ante kay wala naligo. Nge. Wala, ganihan ay naligo. Biker siguro to. Dapat kinano mo ang masador. Masador. Si mama. Pamukhang mama.